Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mo pagawas og laing executive order aron temporaryong suspensohon o baka i-adjust ang oras sa curfew hours. Samtang mga parish priest sa Lapu-Lapu misugyo sa pagpahigayon og misa de Gallo sa ubang mga venues sama sa mga barangay gymnasium. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, tungod kay nagkaduol na ang Disyembre 16 mitumaw karon ang nagkadiyang mga sugyot aron masiguro nga dili magdasok ang mga tao atol sa misa de Gallo. Kun ang mga parish priests sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang pabuton, mas gusto nilang bahinon sa duha ka schedule ang misa de Gallo aron mabahin ang gidaghanon sa mga tawo nga muhugop sa simbahan. Matod ni Reverend Father Bong Corpus, Kora Paroko sa Berhen sa Regla, nga mas maayong adunay misa sa alas 3 sa kadlawon ug laing misa na usab sa alas 4:30 sa kadlawon. At least kung maduha siya, mabahin ang mga tao. Ipatuman gihapon kining mga health protocols na to and then 50% capacity sa simbahan. Ang naasoing suhestyon gisugyot sa kaparian atol sa tigom niadtong Miyerkules uban sa chairperson sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, Cindy Chan. Wa makatambong si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa naasoing tigom. Apan alang sa mayor, mas maayong usa lang ka misa ang ipahigayon sa alas 4:30 sa kadlawon samtang ang laing misa ari na sa alas 7 sa gabii. Ako gikuan to 5 man yan, hangyo lang gid sila nga mayor, pwede ba 4:30 lang? 4:30 para simbang gabi yun. Gitataw hinuon sa mayor nga muluwat siya og laing executive order nga temporaryong mag-suspend sa curfew sulod sa siyam ka adlaw nga ipahigayon ang misa de Gallo ug aron usab matugutan ang mga minor de edad ug mga senior citizens nga makatambong sa misa de Gallo. As long nga naa ang ilahang ginikanan. Ang ato lang gibawal ang baby. We will not allow the baby. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 7 ka mga simbahan, samtang usa ang anaa sa isla sa Ulango. Alang sa simbahan, mas lisod ang pagkontrolar sa gidaghanon sa mga tao kun usa lang ang schedule sa misa de Gallo. Busa gisugyot nila ang pagpahigayon og misa sa ubang mga venue sama sa barangay gym. Kami nagandami, for example sa Berhen sa Regla, bisan wala pagayod ang klaro nga executive order ni Mayor. But kagahapon ako nag-meeting ako mga cluster leaders aron pagpangandam kung pananglit tugutan kita sa other venues. So naagid na imisa sa Paho Gym, na imisa sa Look Gym og diri sa Gunob. Bob, ang naasoing suhestyon sa mga parish priests na duso na ngadto sa buhatan sa mayor ug nagpaabot na lang ang simbahan sa executive order sa mayor aron ma-finalize na ang schedule sa misa de Gallo. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.